to si Claire og si Lucio. Oy, giingnan ako nga apas dayon, naglangan-langan na hinuon. Asa na turon? Perting langayan ng mga to. Oy, Claire, kayo kay nanak ka. Ito ka malagi isa. Asa man si Lucio? Ang buta to niya, ingon mo to siya, masunod rin siya. Alang-alang. O, dira naman di ayo. Alin, dira pagdali din na. Asa man dito adto Maria nga, gipadali-dali man jud yung paanhi diri. Ay, Lucio, gipadali-dali takaog ka ng paanhe. Kay tungod, mga to tala ni Kirara. Usa man buta dito Maria? Oh, kita mo anak kong dala. Oh, make up. Oh, make up. Mag-make up na punta ninyo. Ya, tapos ikaw, Lucio, ikaw ang judges na mo karon. Judges, kunya, asa man rin si Duro Pawix? Ay, si Dudong Pawis, ayaw na to pangita. Busy daw kayo siya, dili siya makaanhi. Munang ikaw lang ang judges na mo. Kunya, ang problema aron aniron Maria, kung makigdula ba si Kirara sa tuwa kay basig na to yang mama karon makasaban to. Na, ayaw na problema ha, Claire, kay kabalo ka. Sa akong pagkahibalo, wala karon sinampurita. Wala pa nakagawas, kay dagan pa daw ang giproseso. Ang akong pagkahibalo, unya pa daw tong hapon mauli. Munang samtang wala pa ron sinampurita. Makigdula na ta ni Kirara. Kay pag nanato sinampurita, di gyud ta kadula ni Kirara kay parte nitong isuga. Labaw na nga, abtik na kay turon. Usap mo kayan. Ayo! Kirara! Ayaw po din yung turon ng laagoy. Wala man siguro may trabaho sa inyong balay. Sa'yo pa ba di ayro ng kulkulto na to? Alas 10 naman gani. Wala pa di ka na human diya sa imong trabaho, kul. May jud kay kamo dalag inadlaw ba? Naglawan ba na ikaw? Nga pakyaw mo na eh. Ay. Kul, asa ni si Kirara? Nada sa sala, naghigda. Ah, sige, Kol! Ayo! Kirara! Kirara. Uy, hala! Natulog man! Agay. Kapoy siguro na Maria. Kay siya ramat isa diri nga. Daghang kay glimpihon. Tama, mungutan. Uy, hala! Perti mang hinanaw ka. Saan man nato ni Ron Maria? Alang nga magpukaw na to naong nga perting tuluga. Siyo, Maria. Siyo, atong pukawon. Ayaw. Kay mamunong ang tubo ana. Tama. Ayaw, Jod. Ay, kanang, nakunaw-naan. Para malingaw ta, ato na lang kabuangan si Kirara. Saan po? Atong drawing-drawingan ang naw. Ay, kulang pa man na. Dito ko. Ang awar mo. Maria McDonald. Ansa. Ano po din? Ako ang apin. Tulog ka po. Tulog. Awan niyo ko. Panakas kiraan mo rin nagbampiro. Kuha mo sa amin nilang dako. Kung hinay, pagdali. Mangulit na ba kay mas makamata?
Noong sa maning akong naong gibinuangan mani. Fortunato! Oh, Kirara! Saan naman na imong dagway? Pagyo kay klaro Fortunato ba? Imong gikabuangan akong naong. Sagad na ka Kirara pamasangil ba? Walay lain Kirara. Katog yung tulog ka bisbrin nimo, dili ba to karon? Ha? Magkabalos na yung ko ninyo.